Halos 180,000 pesos nga kwarta nga halin lakip mga cellphone ang natangag sa mga kawatan human gi-hold up ang usa ka tindahan sa Kabakan, Cotabato. Ang insidente sa pool sa CCTV. Ani report ni Efren Mamak. Sa kuha sa CCTV, makita nga busy sa pagtagad kining kahera sa mga customer nga mamaya sa ilang gipamalit sa usa ka tindahan sa Barangay Osias, Kabakan, Cotabato pasado alas 3 sa hapon adlang Huwebes. Apan taod-taod, kalit na lang ng hawa ang mga customer diyang dunay usa ka lalaki nga nagkalo og nakatabo ng nawong ang miduol sa cashier nga dunay bit-bit nga pusil. Kalit ni ining gibira ang kaha sa kahera o gipanguha ang sulod nga kwarta ni ini, lakip mga cellphone. Gani, nagpatabang pa kini sa kahera nga ablihan ang ubos nga bahin sa kaha aron makuha ang ubang kwarta ug gilayong nisibat. Sa laing kuha sa video, makita nga ang maong suspect ug usa ka kaubanan ni ining nga naka-jacket dungan nga migawas sa maong shop. Matud sa tagdumala sa maong shop kinsa mihangyo nga dili nganlan, halos 180,000 pesos ang kinatibuk ang balor sa mga natangag nga kwarta nga halin sa tindahan ug napulo ka units sa cellphone. Sumala niya, dili kuno kini regular nilang customer. Matagal pa sila sa labas. Tinaimingan po talaga nila na wala yung naga-monitor ng CCTV namin at wala rin yung mga staff namin na mga lalaki kasi pumunta po sila sa kabila nagkain. Timing po talaga na dalawang staff ang andoon na babae at isang lalaki lang. Padayon matud pa ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa maong mga sospek. Samtang gisugyot sa PNP sa maong tindahan nga magkuha og security guard nga makatabang sa seguridad sa ilang negosyo. Kung may nakita kayong kaduda-duda, lalong-lalo na itong nagtatakip ng mga mukha, kung pwede i-report nyo kaagad sa pinakamalapit na police station or ating kasundaluhan upang ma-check po kaagad, upang maiwasan natin ang ganito pong pangyayari. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.